Leviticus 25 and verse number 1. And the Lord spake unto Moses in Mount Sinai, saying, Speak unto the children of Israel, and say unto them, When ye come into the land which I give you, then shall the land keep a Sabbath unto the Lord. 6 years thou shalt sow thy field, and 6 years thou shalt prune thy vineyard, and gather in the fruit thereof. But in the 7th year shall be a Sabbath of rest unto the land, a Sabbath for the Lord. Thou shalt neither sow thy field, nor prune thy vineyard. That which groweth of its own accord of thy harvest thou shalt not reap, neither gather the grapes of thy vine undressed, for it is a year of rest unto the land. Bisaya. O ang Ginoo misulti nga ni Moses diha sa bukid sa Sinai nga nagiingon. Sulti nga sa mga anak sa Israel pag-ingon nga kanila. Sa diya nga kamo mosulod nga sa yuta nga akong naghatag kaninyo. Unya ang yuta mo sa ulog og usa ka igpapahulay nga sa Ginoo. Unom ka tuig nga ikaw magpuga sa imong uma og unom katuig nga ikaw mupulong sa imong prasan o mohipo sa abot niini. Apan diha sa ikapito katuig mahitabo, I don't like that word mahitabo, but I'll take it. Mahitabo ang uska igpapahulay sa pahulay ngadto sa yuta. Usa ka igpapahulay alang sa Ginoo. Dili nimo pugsan ang imong uma ni pulongan ang imong prasan katong nagatubo sa iyang kaugalingon sa imong ani, dili kamo ani ni mo pupo sa mga ubas sa imong paras nga wala giatiman kay kini usa ka tuig sa pahulay ngadto sa yuta. So the message is very unusual. It's a very unusual passage. I'm gonna talk to you, wifey. Can you put, where's wifey wife? Oh, you're holding the baby. I'll write it myself, and y'all can just suffer. All right. I'm gonna talk to you today about couple mo sa pulong Sabbath, but today we're gonna talk about something different. The Sabbath year. Sa Bisayang Biblia, ang pulong Sabbath is igpapahulay kay nailabot sa pahulay ang mga Jews, gisugo sa Diyos magpahulay diha sa Sabado ang ika-pito kadlaw sa semana. But today we're going to talk about the Sabbath year. My guess is daghang dere wala kayo familiar nini nga sugo. And we'll start with that. Magampot ta. Dahil kung makalingkod para sa mensahe. And Father, would you please bless the message this morning? Would you fill me with your spirit as I preach? Would you help me, God? Would you empower me? Help me to make it very, very clear. Help my English and my Visayan to be clear. Paliw, Ginoo, tabangi ang matag tao nga makasabot sa kamatuoran sa mensahe karon. We need you, Lord. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Diya sa mga bersikulo nga atong gibasa karong buntag, nakita na tong ang usa ka sugo sa Dios nga wala kaayo na hibaloan sa daghang Kristohanong karon. Siyempre, daghang halos tanang Kristohanon nakasabot kung unsa ba ang Sabbath day. Here we have the Sabbath year, but familiar ta sa the Sabbath day. Familiar ta ni ini nga sugo sa Dios tiya sa Old Testament. Pero pipila manggod ang tao nga nakasabot ni ini nga sugo nga atong gibasa karon kabahin sa Sabbath year, ang tuig sa pagpahulay sa yuta. Ang Diyos, siyempre, nakasabot ta sa Sabbath day. Ang Diyos nagsugo sa nasod sa Israel nga dili sila magtrabaho diya sa ikapitong adlaw matag simana. Kini nga sugo, usa ka, this is important doctrine right here. Listen to me now. Kini nga sugo nga may labot sa Sabbath day. Kini nga sugo dere. Usa ka
timaan diha sa pakigsabot sa Dios ug sa iyang katawhan nga mao ang nasod sa Israel. That is very important that we understand that. The Sabbath was a sign. Sa Bisayang Biblia, ilhanan, or pwede po gamiton na itong pulong timaan. Let me show it to you. Go with me to Exodus chapter 31 verse 13. Kay kabalo ko na daghang taon na libog kabay niini nga sugo sa Dios nga naman magsimba ta sa Domingo, morag nagsimba sila sa Sabado, nalibog ang tao. So let's look at it. Then mubalik ta maghiskot sa Sabbath year o masaptan ninyo. Exodus chapter 31 verse 13. Exodus chapter 31 verse 13. Kunanas, amen. Speak thou also unto the children of Israel, saying, Verily my Sabbaths ye shall keep, for it is a sign between me and you throughout your generations, that ye may know that I am the Lord that doth sanctify you. Musulti ka, ang Diyos nag-istorya ni Moses, musulti ka usab nga to sa mga anak sa Israel. That's important, anak sa Israel, nga mag-iingon, sapagkat tinuod ang akong mga igpapahulay inyong sa ulogon. Kay kini usa ka ilhanan, or you could say timaan, usa ka ilhanan tali kanako o kaninyo sa kinatibuk-an ninyong mga kaliwatan. Aron kamo mahibalo nga ako maong Ginoo nga nagabalaan kaninyo. Naidaghang tao karon, atong panahon karon nga nalibog kabay niini nga sugo sa Dios. Naitibok nga mga relihiyon di inkini nga sugo maong pinaka-importante nga bahin sa ilang doktrina. Mag-focus sila sa ilang tibok church, ilang tibok relihiyon kabahin sa Sabado, ang pagsimba sa Sabado, makiglali sa ganan sila makiglali unsang saktong adlaw. Naidaghang tao nga usay magsawning ka na mga tao makiglalis kabahin kung unsang saktong adlaw sa pagsimba, Sabado or Domingo. Pero notice, kini nga sugo walay labot sa pagsimba. Ang sugo naay labot sa pagpahulay. May I point out to you, I don't rest on Sunday. Sa katapusan sa Domingo, kapoy kaayo ko. There is no rest for me on Sunday. Diba? Kini nga sugo walay labot sa pagsimba. Labaw pa, kini nga sugo usa ka timaan sa pakigsabot sa Dios o sa mga Hudeo, mga tao, mga kaliwa ni Abraham, Isaac ug Jacob. Dili sa mga Kristohanon karon. Let's keep reading verse 14. Ye shall keep the Sabbath therefore, for it is holy unto you. Everyone that defileth it shall surely be put to death. For whosoever doeth any work therein, that soul shall be cut off from among his people. Verse 15, 6 days may work be done, but in the seventh is the Sabbath of rest, holy to the Lord. Whosoever doeth any work in the Sabbath day, he shall surely be put to death. Stricto kayo ang Biblia sa Old Testament. Kung ang tao, na story diya sa book of Exodus, na tao, nigawas sa iyang tent, og nagtigom sa mga sticks, gikan, what is stick? Stick. Sana, sanga? Sa kahoy, mga kahoy, aron magsunog. And they killed him. Gibato siya. Grabe kayo seryoso kining asugo diya sa Old Testament. Verse 16. Wherefore the children of Israel shall keep the Sabbath, to observe the Sabbath throughout their generations for a perpetual covenant. Busa ang mga anak sa Israel mo sa ulog sa igpapahulay, sa pagbantay, sa igpapahulay sa kinatibuk-an sa ilang mga kaliwatan alang sa uska mapinadayonong pakigsabot. Verse 17 again. We see the same phrase again. It is a sign between me and the children of Israel forever. Kini uska ilhanan tali kanako ang Diyos miingon og sa mga anak sa Israel sa walay katapusan. This is the only command in the 10 Commandments that God said, this is a sign between me and Israel. Ang tanan lain mag-apply sa tanan, but this one he says it's me and Israel. Me and Israel.
So what we know is, ang Diyos nagsugo sa mga Jews nga magpahulay sa Sabbath day. You say, well, what about us today? Dili ba ta? Kinahanglan magsunod niya na. Go with me to Colossians, aron klaro tang makasabot ni ini. Tanawon na to ang gisulti ni Paul nga to sa mga Kristohanon diha sa New Testament. Very important we understand something. We are Christians, we are not Jews. Dili ta mga Hudeo. Kita mga Kristohanon diha sa iglesia ni Kristo, and within the church, it's different. Look at Colossians chapter 2, verse 16. Colossians 2, verse 16. Kunana sa amen? Let no man therefore judge you in meat or in drink or in respect of an holy day, or of the new moon, or of the Sabbath days. Bisaya, busay autogote nga dunay tao nga maghukam kaninyo diha sa pagkaon or diha sa ilimnon. That does not mean ala, it means bisan unsa nga mainom. O diha sa ilimnon o sa pagtahod sa uska pangilin. Kinsa nakasabot sa pulong pangilin? That's lalo nga pulong sa piyesta, pangilin. Uska pangilin, in English it's holy day, that's holiday. Pangilin o mahitungod sa bagong bulan o mahitungod sa igpapahulay nga mga adlaw. Igpapahulay kana ang Sabbath day. Kung mag-sowing ko, dili gayud ko makiglali sa tao kabahin sa saktong adlaw sa pagsimba. Sowners, listen to me. Ayaw pagtugo ang tao magdani nimo nga magkiglalis ka kabahin Sabado, Domingo. Kana walay labot sa kaluwasan. Dalita mo ato dito aron mag-pray nga ang Domingo ang saktong adlaw sa pagsimba. Mo ato ta aron mag-share sa kaluwasan pinagi sa pagtuo ni Kristo. Kanang importante, dalita maluwas tungod nagsimba sa Domingo sa Sabado. We don't argue. I never argue about that. Kay kanadali ang importante. Naway labot sa tong kaluwasan. Pero nay usay nay Sabadista, nay pipila ka lain church diri sa tapita nga ganahan magdebate. Pero dali ko mutugot. Si Paul may ingon sa atong gibasa diri. He says, let no man judge you. What he's saying is, don't worry about their judging. Ayaw kabalaka, kabayan sa mga tao nga sama ni Ana. It's not important. And then he says, why in verse 17? Which are a shadow of things to come, but the body is of Christ. I'm going to change the translation just a little bit because the word shadow, ilang gigamit ang pulong landong. I'm going to use the word anino. Because anino fits better. It's not true Visayan, it's Spanish, but it's better. Nga, usa ka anino sa mga butang nga umaabot apan ang lawas iya ni Kristo. Okay, so what does this mean? Kung, let's see here, asa akong anino. Right there. May lain-lain. Wow, nakoy daghan. Alright? Kay daghang siga. Okay. So, kinsa makakita sa akong anino diri? Makitang ba? I have a question. Kana ba ako gayod? Dili. Kini ako gayod. Kana ang anino mo pakita, dili klaro kayo, pero mo pakita sa akong forma. Diba? Ang anino mo pakita sa forma, pero dili sakto gayod. Ug ang anino, dili ang lawas. Diba? Okay? So, what did we just read? Ang mga balao diha sa Old Testament, may tungod sa pagkaon. Ang mga piyesta diha sa Old Testament, ang mga adlaw sa igpapahulay, uban pa. God says, si Paul nagyon diri, ang Diyos nagyon pinagi ni Paul, kining tanan mga balaod, mga anino, nga mipakita nato sa forma ni Kristo daan. It gave us a picture. Dali klaro yun. Pero mihatag na to sa idea. And then, sadyang si Kristo miabot. Oh! So, kini, nagtuniini. And then we talked about the tabernacle. Daghang simana, nag-study ta kabayan sa tabernacle. Mga picture ni Jesus. Diba? Mga hulagway ni Jesus. Or dali gitawag, anino. A unclear form nga maghatag na to sa idea. Pero dali ang tinuod. So, what does this mean when we read it? Where do we go? Right here. Which are a shadow of things to come. What is the meaning of the things to come? Si Jesus ang mobot. But the body is of Christ.
So, ang mga balaod, ang anino. Pero ang tinuod, si Kristo. He's not talking about the church, the body of Christ. He's saying, ang anino, nagikan sa lawas. So what is the true thing? Jesus. So the Bible is very clear. The Sabbath is a picture of trusting in Jesus and no longer working for salvation. Ang Sabado, ang Sabbath, ang adlaw sa pagpahulay diha sa Old Testament, kana usa ka picture, usa ka anino, usa ka hulagway sa panahon nga si Kristo moabot o kita magpahulay diha ni Kristo o dili na maning kamo nga muluwas atong kaugalingon kay nagatuta kompletong kaluwasan diha kaniya. Klaro ba? So kanamong rason nga kita nga mga Baptist, dili mi mabalaka kabayan sa Sabadista or kanusa magsimba. It's not important. God says don't worry about that. It's a picture and it was a sign with the nation of Israel. Pero ang mensahe karon dili kabahin ni ini. I've preached about this before. Nagwali ko kabahin ni ini sa pipila ka panahon. Pero wa gyud ko nagwali kabahin ni ini ang Sabbath year. Huh? Okay. All right. Mama Ruth will take care of him. I'm sorry, na-distract ko. Asamanta. So, ang mensahe karon, kabayan nini nga sugo sa Leviticus 25. I wanted to make it clear, kabalo ko usahang tao malibog kabayan sa Sabbath day, pero ang mensahe karon kabayan sa Sabbath here. Ang tuig, diin ang Diyos nagsugo sa mga Hudeo, nga mutugo ang yuta mo pahulay. Dili magtanom, dili magdaro, dili mag-ani. It's a very unusual commandment. Let's go back to Leviticus 25 and verse 3. Leviticus 25 and verse number 3. A little bit of a Bible study this morning. Leviticus 25 and verse 3. Kunana, say amen. 6 years thou shalt sow thy field. How many years? And 6 years thou shalt prune thy vineyard and gather in the fruit thereof. But in the 7th year shall be a Sabbath of rest unto the land. Dili sa tao, alang sa yuta. A Sabbath for the Lord, thou shalt neither sow thy field nor prune thy vineyard. Apan diha sa ikapito ka tuig, maana ang usa ka igpapahulay sa pahulay ngadto sa yuta. Usa ka igpapahulay alang sa Ginoo, dili nimo pugsa ng imong uma ni pulungan ang imong parasan. Now, dili kumuhis ko karumbuntag sa tanan raso ng Diyos mihatag kanila niini nga sugo. Karumbuntag ganahan ra kong mag-focus sa natural nga pangutana nga magikan niini nga sugo. Okay, panaglitan, focus na. Kung ikaw uska farmer diha sa nasod sa Israel o makadung na ka sa sugo, makatanom ka o makaani sa unom ka tuig. Kanay mong panginabuhi. Importante kayo ni. Pero, diya sa ikapito ka tuig, di ka makatanom. Di makaani. Kung ikaw us ka farmer, niya nga kahimtang, unsa ba ang natural nga pangutanang amo puno sa imong kasing-kasing? Okay, sige. So, sa ikapito ka tuig, dili na may pugas, dili pod mag-ani, Ginoo, unsay among makaon? Di ba? Dili ba kanang natural nga pangutana? Okay. Magsulay ko mo tuman ni ini, pero nakoy uska gamay lang nga pangutana. Unsa among makaon sa tibok tuig kung walay matalog, walay ani? Dili ba ka magduda kabayan niya na pasing? Oh, syempre! Kung ikaw, diretsong magduda kabayan niya na, murag sila po magduda gamay. What? Now, masing nalibog ko. Mangutana ko ni Moses, murag wala ko nakasabot. Dili makatanong sa tibok tuig.
Itong, I think he wants to share his cookies with me. Wala siya naglantaw. Asamanta. I'm sorry, na-distract na po. I don't think the devil likes this sermon. Hang on. Siyempre, sila nagduda po. Skip down to verse number 20. Skip down to verse 20, all right? We just read verse number 3 and 4. Skip down to verse 20. And if ye shall say, what shall we eat in the 7th year? Behold, we shall not sow, nor gather in our increase. O kung kamo mo ingon, unsa nga mong kaonon sa ikapito ka tuig? Ikapito nga tuig. Tanawa, kami dali mo pugas, ni mo hipo sa among abot. Una sa tanang, ganang kung mamatiktan ninyo ng Diyos na hibalodaan kung unsay pangutanon sa iyang katawhan. Siya mihatag sa sugo, dahil yung diretso siya misuldi. Now, kabalo kung sa inyong pangutanan ka ba nini. Dahil siya mihatag kanila sa tubag daan. Sa dali pa, or sa wala pa sila ng utana, siya mibutang sa tubag sa ilang pangutana diha sa iyang pulong. Pwede ka ayaw ang Ginoo. Kabalo siya daan o nagbutang daan sa tubag. Truth Baptist Church, this is not the message, but it's a great truth. Can I remind you of something this morning? Paminon ako. Ang Diyos nakasabot sa atong mga kahadlok nining kinabuhiya. Ang Diyos nakasabot sa atong kaluyahon. Ang Diyos nakasabot sa atong pagduda o sa kaluya sa atong pagtuo. Ang Diyos nakasabot sa tanan mga pangutana nga mudanga kanato diha sa atong pagsunod kaniya. O kanamang rason na siya mihatag kanato sa Biblia. Diha ni ining basahona, ang Diyos nagbutang daan sa tanang tubag, sa tanan pangutana nimo. Did you get what I just said? Ang tanan pangutana nga mosulod sa imong kasing-kasing, tanan imong pagduda, ang Diyos kabalodaan ug mibutang siya sa tubag diha sa iyang pulong daan. Wa ko kabalo unsay pangutana sa imong kasing-kasing karon, pero kabalo ko asa man makaplaga ng tubag dere. Truth Baptist Church, read the book. Basa ang Biblia. Ang problema, dilita mo ba sa Biblia, hangtod ang pangutana mo abot na, and then it's too late. Read the book, ang tubag na diri. Pastor Mike, maglasod ko sa akong relasyon, ang tubag na diri. Pastor Mike, makiglalis ko sa akong igsoon, ang tubag na diri. Pastor Mike, nagduda ko kabahin sa akong pinansya nga kahimtang, ang tubag na diri. Ang tanan tubag, sa tanan pangutana, sa tanan tao, sa tanan panahon, ang nadari, bright kayo ng atong Ginoo. Pero kita ang mga buto, kay dalita mo basa sa book nga naay tanan tubag. Daghang oras sa Facebook, pipila ka oras sa Bible. Truth Baptist Church, basahon na to ang Biblia. Let's read the book. Ang Diyos kabalo sa mga pangutana nga ikaw mag-atubang sa sunod simana ug nagbutang siya sa tubag daan nining basahon. Mas mayo kung ikaw mo kat-on daan. You say, Pastor Mike, dali ko makakaton sa tibok Biblia. Okay, sige. Usay na pangutana ug wala pa ka nakikita sa tubag, kanamo rason ng Diyos mihatag nimo og pastor. I don't know everything, pero basing kabalo na ko sa tubag sa imong pangutana. Ang rason na kita maglikay sa pagpatambag sa pastor, mao kini, simple kayo. Mahadlok ta ang pastor, dili mo hatag na to sa tambang nga atong gitinguha. I make you a promise. If I don't know the answer, I will tell you. And if I do know the answer, it will come from the Bible. And the backsliders are back. Salamat sa Ginoo. My mind is a little tired. I'm trying to think of some way to make fun of AJ, and nothing is coming to mind. There's something wrong with me. Kasi ako purang nasakit.
God has the answers. Read the book. Let's reread verse 20. Verse 20 balik. Here we go. And if ye shall say, what shall we eat the 7th year? Behold, we shall not sow nor gather in our increase. O kung kamo moingon, unsa ang among kaunon sa ikapito nga tuig? Tanawa, kami dali mo pugas ni muhipo sa among abot. Kahapon sa gabi, nagbasa ko niini nga chapter sa Bible. O sa diya, naglanto ko niini nga sugo sa sinugdanan sa chapter 20. Naghuno-huno ko, wow! Pagkadako sa pagtuo nga gikinahanglan nila aron dili man magtanong sa tibok tuig. Dako gyud ang pagtuo gikinahanglan. Dayon niabot ko sa verse 20 ug nausab ang akong hunahuna. Look at verse 21. Then, so nagduda ka unsa among makaon. Verse 21. Then I will command my blessing upon you in the 6th year. And it shall bring forth fruit for 3 years. Wow. And ye shall sow the 8th year, and eat yet of old fruit until the 9th year. Until her fruits come in, ye shall eat of the old store. Unya, ako musugo sa akong panalangin nga kaninyo, diha sa ika-unong nga tuig, ug kini mamunga nga paigo alang sa tulo ka tuig. Triple manggod ang alanihon. They're only skipping 1 year. Pero ang Diyos dali na wala siya na yun. Ako muhatag nimo paigo sa 2 ka tuig. Yang say, paigo sa 3 ka tuig. Ug kamo mupuga sa ika-8 ka tuig ug mukaon pa sa daang abot hangtod sa ika-9 ka tuig. Hangtod nga ang iyang mga abot mudanga kamo hangtod nga ang iyang mga abot mudanga kamo mukaon sa daan tinigom. Unsay plano sa Ginoo aron mag-ati man kanila diha sa Sabbath year? Simple kayo. Nagsaad siya nga mohatag kanila sa dako kayo nga alanihon sa ika-unong nga tuig sama sa alanihon sa 3 ka tuig. Triple manggod. So labaw sa ilang kinahanglan kay 1 year lang dali plant, dali magdaro, dali mag-ani. So sa diyang nag-abot ko diri sa verse 21 ug 22. Sa kali lang na-change akong hunhuna sa sinugdanan. Wow, dako kayong pagtuo. Ayun, niabot ko diri kana dali kinahanglan sa dakong pagtuo. Kaya Diyos magpanalangin kanila daan. Kana akong hunhuna, I mean, dali lusod kung nanadaan. Kay nana. Panaglitan. Kung naitaw nga bago pa naluwas, ug sila first time makadungog kabayan sa Bible teaching sa paghatag sa tithes. Ang Biblia nagtudlo kung ang Diyos mohatag kanato og increase ang 10% iya sa Diyos. Iyang gisulti, ang tanan akong ihatag kanimo, syempre ang tanan sa atong kinabuhi naggikan sa Ginoo, so nasay katungod nga mosugo. Pero iyang gisulti, ang 10% ako. Klaro gyud gitulo sa tibok Biblia. So kung ang Diyos mohatag kanako sa 100 pesos, 10% iya sa Diyos. He says, bring all the tithes into the storehouse. So kung ang naitaw, bago pa naluwas, sa first time makadungog siya nini nga pagtudlo, maglusod, daghan maglusod. Kay, wow, lusod kayo ni. Kay, wala pa siya nakakita sa paagi nga ang Diyos mo panalangin sa pagkamasinugtano ni ini nga area. So, sa dihang nga first time ang tao makadungog, wow, 10%? Hoy, di na ko kaya, apiki ang among kahintang diri, dili na ko kaya. Unsa man, wala pa siya nakakita sa resulta sa pagtuman ni nga sugo. And I can just tell you from experience, if you'll give God your tithe, He will take care of you. Guaranteed. Mas hana siya sa pag-atiman kanimo kaysa imong kaugalingon. Kaysa that way, He's better at it than you are. If you will tithe, God will take care of you. Guaranteed. Better than you would. Pero sa adihang bagong Kristohanon makadungon ni ini, daghang Kristohanon maglasod. Labaw pa kung pobre sila, oy, Pastor Mike, di na ko kaya kahit kining akong sweldo dili paigo, kinahanglan dugang pa so di kaya na akong paghatag put sa tithes. Unsa ba kana?
lisod kay ang kinahanglan mas dako nga pagtuo aron mo sugod na. But by the way, if you'll ask the other members, kung ikaw mga tana sa laing mga membro nga nagsunod sa akong pagtulo kabay ni ini, sila mo sulti nimo, sila nga tinuod nga nagtay. Dili tunga-tunga, dili usahay-usahay, no, tinuod nga nagtay. Sila mo sulti nimo, tinuod man. Dili mi dato, pero ang Diyos nagatiman na to. Ikaw mo katon. By the way, let me just say this too. Naidaghang pastor diri sa Philippines nga mahadlok nga motudlo kabay ni ini, kaya mga membro magreklamo, kaya o pobre mi pastor, di na mo kaya. You listen me very carefully. Ang tao nga dili magtayad, magpabili nga pobre, permanente. Permanente. Kanang gitulo sa Biblia. So kung naigugma ko nimo, dili ko ganahan sa imong court dili para sa church, para sa among kaugalingon. No. Ganahan kung ang Dios magpanalangin kanimo. So mas lisod para sa daghan ang pagtayad kay wow, magduda pasin makulang dili paigo para sa akong sudan. Diba? Dili pa kanang hunahon sa tao. Pero para na ako, kini dili ang Sabbath year. Dili lisod na kay naay blessingdaan. Sa dihang sila miabot sa ikapito nga tuig, naghawid na sila daan sa panalangin nga makaatiman sa ilang kinahanglan. So para nato, murag masayong kaayong pagtuman, kayang panalangin gihawiran na. But then I started thinking. So sa una, ako nagingon, wow, pagkatako sa pagtuo kinahanglan, dayon sunod. Murag di kayo, kay nanay daan. But then I started thinking, kung tinuod man, kung tinuod nga masayon ang pagtuman tungod naghawid na sa panalangin daan, kung tinuod ka na, nga naman ang tao sa Israel wala nagtuman nini nga sugo, because they didn't. I'll be honest, I can't find anywhere in the Bible that they obeyed it. Kung sila nagtuman, talagsaon kaayo. Di maglantaw ka sa gingharian ni David. Basin sila nagtuman pero wala nakitaan. Paghari ni Solomon, wala gihiskot. Panahon ni Samuel, panahon sa Judges, wala gihiskot. Og sa katapusan, one of the reasons God sent them to Babylon was so the land could rest. Listen to this, Leviticus. Why do we turn there? Look, we're already in Leviticus, right? Go to the next chapter, Leviticus 26 verse 34. Usa sa mga rasong ang Diyos midala sa tao sa Israel ngadto sa Babylon, mao nga ang yuta makapahulay tungod sa kadaghang sa Sabbath year nga ilang gilaktawan. Leviticus 26:34. Then shall the land enjoy her Sabbaths as long as it lieth desolate, and ye in your enemies' land. Even then shall the land rest and enjoy her Sabbaths. As long as it lieth desolate, it shall rest, because it did not rest in your Sabbaths when ye dwelt upon it. Ang Diyos ni sulti daan. Kung mabot ng panahon nga ako mudala kanimo sa laing nga nasod, ang usa sa mga rason mao kini tungod naglaktaw mo sa Sabbath year. Arong wala ka nagtuman nini nga sugo. So I have a question. If having the blessing in advance makes obedience easier, then why didn't they obey? Nga naman wala sila nagtuman. Here's the message this morning. You ready? Sa akong nakitaan diha sa buluhaton sa Diyos. Nagalagad ko sa Diyos. Nag-graduate ko sa college 2022, 2023. Dayon niabot mi sa Pilipinas. Sa diyang nasayop ko sa akong gisulti. When I was 22 and 23. Niabot mi sa Pilipinas sa diyang 25 years old na ko. I'm now 40. So 15 years full-time ko sa ministry. Sa akong nakitaan, diya sa buluhaton sa Diyos, ang mga panalangin sa atong kinabuhi, dili maghimo sa pagtuman nga masayon. Kita maghuno-huna, kung nakoy mga panalangin kikan sa Ginoo, masayon ang pagtuman. But it's not true. Ang atong pagtuo,
kasagaran, in our normal state, our faith doesn't grow because of blessings. It grows because of trials. It doesn't make it easier, and here's the reason. Diha sa panahon sa panalangin, kumuda ko atong kwarta, mas daghang pagkaon kaysa atong gikinahanglan. Wat may problema sa picking nga mga kalisod. Diha sa panahon sa panalangin, sayong kaayo lang kanato nga mahimo ng hakog. Kung ikaw ang farmer, and you're a businessman, ug mo angkon ka sa triple harvest. Unsa bay mong hunahuna kung businessman ka? Man! Kung kini akong kadato karon, unsa labaw pa? Kung magtanom ko next year pod. Kamo nga mga negosyante makasabot niya na. Diba? Ang uban mo lang taon niya nga kadaghan maghunahuna. Wow! Let's party! Paigo na! O mag-usik sa tanan. But in both cases, many times, mahimo na tang hakog kung ang panalangin mo abot. Go with me to Psalm 62 verse 10. I promise I'm going to tie this together for you. Psalm 62 verse 10. Psalm 62 verse 10. Psalm 62 verse 10. Kunana, say amen? Trust not in oppression, and become not vain in robbery. Look at this next line. Get out of here, you stupid chicken. He's looking at me. He's planning on coming back. He's going to get kicked. Nagtindog siya, nag-anak ka na ako. That's what my kids do too. Hannah, do you want a spanking? Psalm 62 verse 10, if riches increase, set not your heart upon them. Kung ang mga bahandit mo daghan, ayaw ibutang ang imong kasing-kasing nganha kanila. Okay. Kitang tanan nagatuo. Kung ang Diyos magpanalangin kanako, ako mahimo nang nga manggihatagon gayud. Mutawag ko sa daghang tao. Muhatag ko sa katunga nga to sa church. We all think that about ourselves. You ever heard somebody say, well, kung makadaog lang ko sa lottery, murag ako muhatag sa 50% nga to sa buluhaton sa Diyos. You ever heard people talk like that? Don't we believe that about ourselves? But have you ever noticed, kung ang kwarta anaan nasa imong kamot, mausob ang tanan. Maghunhuna, wow, makapalit ko niyana, o niyana, o niyana, o niyana, o niyana. O ang kadalo, parog na diya sa kasing-kasing. And all of a sudden, you love the money, not the God who gave it. Are you listening to me? Sa diha-diha nga ang kwarta anaan naggayod sa kamot. Sa kalit lang na diferensya sa kasing-kasing. Diba? Ang kahakog mukupot na. And all of a sudden we love that money. Am I making sense to you? And then we got that list, na listahan. I call it your lust list. The word lust in the Bible means covet. Mga butang gikaibgan nimo. And all of a sudden, if paraglitan,
You could be perfectly happy. Nalipay kayo, your life is great, and all of a sudden, nakay 10K. And you can't decide how you're gonna spend it. Tungod sa kadaghang sa posibilidad. Di ba? Maglantaw ka sa Shopee. Don't do that! Pagkadaghang sa butang nga makit-an nimo sa Shopee, o wala ka kabalo hangtod niya nga panahon. Wow, gikinahanglan gyud ko niya. You don't need it. You didn't know. Darong panahon kung ang panalangin na sa kamot, mahimo na tang hakog si Pastor Mike, dili ko mag-ingana, dili ko sama niya na. Pasin. Pero tugot ko nga mga tanak nimo. Daghan ka mo. Nakakaton na ni ini. Matag payday, muhatag mo diretso ka mo kuha sa imong tithe envelope, magbutang sa imong tithe, magkwenta-kwenta ka, magbana-bana, sige akong sweldo 15 centavos lang. So, pero magkwenta ka, magbana-bana, basi magdugang ka gamay nga sobra. Maybe you even give the faith promise, basi magtabang ka sa pagsuporta sa atong mga missionary dito sa likod. And you give your tithe. Pero naay Pasko, padulong. O wa kay planong mag-tithe sa imong mga piniskuhan. Kung ang blessing na nasa kamot, ang supra, wala gidahom. Kalit lang, mangita ka sa mga alibay. Wow, regalo lang ni, piniskuhan. Ang Diyos talit magdahom, ako mag-tithe, akong igagaw, nasa overseas, nag-send siya na ko, 3,000, pero ang tinig ang Diyos magdahom. Ouch. So let's just be very, very clear about what we're talking about here, okay? Bisaya. Ang Diyos mag-andam og hatag kanimo og sobrang kwarta labaw sa iyang kasagarang ihatag. Og ikaw magplano nga magpasalamat kaniya gamit ang pagkawa sa iyaha. Is that the way you thank God when He gives you extra, you steal His part? Oh, that's quiet, isn't it? Ang Diyos, nagplano mo hatag nimo sa special, sobra, dugang pa, o ikaw mangita sa rason nga mukawa sa iyang bahin niyana. What a friend we have in Jesus. But are you His friend? Do you steal from your friends? Here's what I'm afraid. Kina kong gahadlok. Uban ninyo nag-grow sa inyong Christian life. You started tithing. By the way, kung wala pa ka nagsugod tithe, kinahanglan ka magsugod. Dili para sa ako, dili bisan uska sentavo gikan sa offering, mubot nining abosa. Dili Amerikano ko, wala koy sweldo diri. Bawal man. Now, kung naay Pilipino nga pastor, kung maubot ang adlaw, ang Diyos mo tangtang nako, o naay Pilipino nga pastor, kini nga church na responsibilidad, mag-atiman sa iyong kinahanglan nga lawas nun, kay siya nag-atiman sa inyong kinahanglan nga spirituhan. The Bible teaches that very, very clearly. Klaro yun. But at this time in our church, gamay pa ang church, ang Amerikanong pastor, dili kong makadawat sa sweldo gikan sa church, ang akong suporta nagikan sa laing church. Paul said it this way, I robbed other churches so I could help you. Naggamit siya sa hyperbole, dili tinod pagkawa, sila mi hatag. But, that's what I'm doing. Magwali ko, pero ang akong financial, ang akong kwarta, magikan sa US. I don't want your tithe for me or even for the church. I want the tithe for you. Kina akong gahadlok. Ang uban ninyo, nakakaton na sa pag-tithe, pero mag-andam ka, hapit na ka, magkawat sa imong kaugalingon, sa umaabot ng mga blessing,
Kay wa kay plano magtay sa mga gifts ng Diyos mo hatag kanimo karong Christmas. Was that clear? Was that clear? We start making excuses when it's in our hand. Well, may 1K. Dere, kikan, nibis ang kinsa. May 1K. O gana may magpalit ni ini. O kumuhat ako sa tithe, dili makapalit sa tanan. Nga naman ang Diyos mo dugang o blessing, kung ikaw mo kawa, gikan ni ini nga blessing. The tithe is the Lord's. Leviticus 27, chapter 27, verse 30. Ang tibuok, ikanapulo, iya sa Ginoo. It's His. Give Him what is His, so He will bless you again. Ako maghangyo kaninyo karon. Ayaw mahimong hakog kung ang panalangin anana sa imong kamot. Ang yawa mo, abot mo, hang-hang. Naghula ka niini nga oportunidad, dugay kayo. Makaayo ka sa imong balay, makaayo sa motor, makaayo sa kamao. Takang oportunidad. Ang uban ninyo, way paglaong. Padayaw ka bala ka. Walay plastic surgery makatabang, sako na lang. Can I encourage you? Listen, natingala ko sa kadaghang sa Kristohanon nga dali mag-tithe sa piniskuhan. Maghimo ta sa daghang alibay. Regalo lang ni asagikan. Every good gift and every perfect gift is from above and cometh down from the Father of lights. Well, Pastor Mike, nag-work ko para sa akong sweldo, kana nagikan sa akong paningkamot. Kinsa may hatag nimo niya ng alawas? Pastor Mike, ang akong work na ilabo sa utok kay right kayo ko magplano-plano. Kinsa may hatag nimo sa imong utok? Nabay utok? Dili pa kayo ang tao nga mukawag ikan sa Diyos samtang siya magbantay. I mean, dili bright ang gawatan. Pero labaw pa, dili bright ang gawatan nga magkawat at tubangan sa tagiya. Ang Diyos na dito sa langit. Kung hatag nimo, ang sa'yo mong buhaton sa akong bahin. Mag-Jollibee lang ka sa akong bahin? Mau ba di ay? Can I beg you, para sa imong kaugalingon kaayohan, be honest with God this Christmas. Pag matinod-anon sa imong financial, aron ang Diyos mukaton nga makasalig siya nimo. Tithe on everything. Give God 10%. Take time, kwenta-kwenta, bana-bana, o katagi ang Diyos sa iya. Sa iya. When every head bowed, every eye closed, tugon na mga ulo, piyong mata. Tugon na mga ulo, piyong mata.